Uyon si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ipatuman ang plastic ban sa Dakbayan. Apan, aduna na existing ordinance ang syudad nga nagdili paggamit og plastic o gikinahanglang rebyuhon usa kini. Hingpit nga ipatuman. Si Chona Carion sa report. 40% sa nakolekta nga basura sa dakbayan sa Talisay matag adlaw mga plastic. Kini ang gitudlo nga usa sa mga hinungdan sa pagbaha gumikan kay nakabara kini sa drainage system. Tungod niini, makigtigom si Mayor Gulyas kang Vice Mayor Bukaw aron hisgutan ang pagpatuman sa plastic ban. Apan gipasabot sa mayor nga dili diha-diha dayon ang pagpatuman niini kay kinahanglan pang maedukar ang katawhan. Ako uyon ko sa plastic ban, but I think I have to talk to my city council, especially Vice Mayor Alan Bukaw kung unsay mga days kanang i-day by day ba. Samtang dakong uyo niini si Vice Mayor Alan Bukaw ug iyang gipahibaw nga aduna nay ordinansa ang dakbayan sa pagdili og gamit og plastic niadto pang 2010. Apan usa kini striktong mapatuman kinahanglan ang subsub nga information dissemination. Hatagan usab nila og higayon ang mga establishmento o balay patigayon nga makadispose sa ilang pundong mga plastic. Public information dissemination nga naata ini nga ordinansaha wa lang nato maimplementar, tagaan na tog higayon pila ka days for you to study, for you to reconsider kay mosugot sa dili isip negosyante nag-order na sila plastic in bulk. Unfair man sad kay nila nga i-dispose lang na nila kuan go na puhunan go na. So most probably siguro kanang if we can sit down with the mayor, we can come up with timeline ba. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisda.